Amen. Maayong buntag ka natong tanan mga igsuon. Amen. Hallelujah. Andam na batanga mudaya ka sa tubuhay Diyos. Amen. Hallelujah. Atong abi-abihon ato ang mga kaigsuonan no o kumustahon nato ang usag-usa. Amen. Amen. Hallelujah. Oh,
Lord God. Nga musimba diha kanimo mo dahil diha sa imong ngalan, Lord Jesus. We worship you, Lord God. Ikaw ihihilom katabawan, labaw sa tanan, hingpit nga kalipay, matagang taman.
dahil ako sa dapit dito kung kauban ka, may katabawan, labaw sa tanan, hingpit nga kalipay, matagam taman. Hingpit nga kalipay, matagam taman. Hingpit nga kalipay, matagam taman.
diha sa mong kinabuhi, Lord God. Tunggat, Lord, ang amo ang mga pag-ampo dira kanimo, Lord God. Upasayloa mi, Lord, sa mga kalapasan dira kanimo, Lord God. So nauna sa pulong o sa buhat, Lord God Jesus. Kay ikaw ang angay na mong ipataas. We glorify your name, Lord God. Ikaw ang King of Kings, Lord God. Lord of Lords, Lord God Jesus. Hallelujah. Sa imuhan na mo halad ang tanan, Lord God. Palakpakan na to at buong Diyos, mga igsoon. Yes, Lord, diha lang gayud kanimo. Kami may kaayuhan, may kadaugan, kami makalahutay ug labaw sa tanan. Diha lang gayud kanimo kami makabaton og kaluwasan, Ginoo. Dalaygon ka, Ginoo, ni taknaa karon sa kabuntagon, Ginoo. Kami nagapataas sa imong pangalan tungod kay ikaw man ang among Dios. Kag iya sa among kinabuhi ug naghatag kanamo sa kinabuhing walay katapusan, Ginoo. Lord, nagapasalamat kami kanimo sa mga panalangin na imong gibubo ngani kanamo sa lain nga bahin sa aspeto sa mga panalangin nga diin usa ka kamatuoran sa imong dako nga kaluoy ug gugma nga gipakita ngani kanamo luyuman sa amuang mga kapakyasan, luyuman sa mga lama sa kinabuhi apan ang imong kaluoy kaayo ug gugma padayon nimong gipakita ngani kanamo, Ginoo. Lord, in takna sa kabuntagon, nagapaubos kami sa among mga kaugalingon o nagapangayo og kapasayloan sa tanan namong mga sala nga nahimo diha kanimo, Ginoo. Tanan amo nga nahimo, dayagman o tinago, pasayloa kami, Ginoo. Kung ikaw padayon na magatrabaho sa among kinabuhi, hunahuna sa among kasing-kasing, Ginoo. Aron kami, Ginoo, mahinumdom nga na kanimo ug magkinabuhi, Ginoo, nga makapahimaya, makapahimuot nga na kanimo, Ginoo. Lord, dunggang ako mapag-ampo alang nining imong mga katawhan. Ikaw padayon na magapatalinghog sa ilahang mga pag-ampo, Ginoo. Nasayod ka ug nakita nimo ang ilang kasing-kasing hunahuna ug nahibaluan nimo, Ginoo, ang tanan nilang mga gidesire sa ilang kasing-kasing, Ginoo. Ako mapag-ampo na ikaw, Ginoo, magapamati ug magatabang kanila nga magalik-on sa ilang pagtuo ug pagsalig nga na kanimo aron nga dili sila matumbas panahon sa mga pagsulay nga moabot sa ilahang mga kinabuhi. Nagaampo sa bawo, Ginoo, bisan na sa tanan na mga adunay balatian karon, mga minahal namo sa kinabuhi, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, and even katong mga naa sa ospital nga nagapaalin silang balatian o naa sa ilahang mga panimalay, nagaantos o nagapaabot og kaayuhan sa ilang mga balatian, Ginoo. Ako mapag-ampo bisitahi sila karon ng mga taknaa ug ikaw mag-ayo sa ilang mga balatian. In Jesus name I declare and speak healing nga na kanila, Ginoo. Bisan na kay Carla, Ginoo, nga nagapakonsulta karon aron nga may baluan kung unsa gyud ang iyahang balatian. Ako mapag-ampo na ikaw uban kaniya ug pagatapion sa imong gamahanang kamot diha sa iyahang balatian ug ikaw mag-aayo kaniya. In Jesus name I declare and speak healing nga na kaniya, Ginoo. Bisan na, Ginoo, sa tanan nimong mga alagad karon, mga pastors, missionaries na imong ipadala sa kalaing mga kasimbahanan aron sa pagpangwali sa imong pulong, pagpanudlo, I pray for wisdom kanila na able sila na makawali ug makatudlo, Ginoo. Sa mga misyonero nga himuon nimo silang maisugod nga mupadayon sa pagmantala sa maayong balita nga mao ang ebanghelyo, Ginoo, ngadto na sa tanan ng mga pinulungan, ngadto sa tanan ng mga katribuhan ug kaliwatan, Ginoo. Ang tanan, Ginoo, makadungog sa maayong nga balita, Ginoo, may tungod sa kaluwasan nga may kaplagan lamang diha kanimo. I pray, Lord, bisan na sa mga panghitabo karong mga panahona. Grabe ang pagbaha karon sa laing dapit sa Pilipinas nga diin adunay mga nangamatay ug adunay daghan na mga balay, mga tanom ang nangadaot, Ginoo. I pray, Lord, na ikaw, Ginoo, maga-comfort, Ginoo, ni atong mga nagmasub-anon tungod sa mga minahal sa kinabuhing nangamatay o magatabang kanila na makabangon, Ginoo, gikan sa mao nga kalamidad nga ilang nasinati, Ginoo. Bisan na, Ginoo, sa nahitabo gyapon nga linog, Ginoo, diri sa Mindanao, labi na diha sa may Davao Occidental, Sarangani, Jinsan, ug ban pa nga dapit, Ginoo, diin naabdan sa baha. Bisan ug wala pa natapos ang ilahang mga problema nga na-encounter, I pray for comfort kanila ug tabangan nimo gyud sila na makabangon ug mahinumdom sila kanimo ug kanimo sila magpakitabang ug musangpit kanimo, Ginoo, aron nga kahatagan ug kahupayan ang ilang gibati nga kasub-anan, Ginoo. I pray, Lord, sa
amo ang mga opisyalis sa gobyerno. Napadayon ka magalihok sa ilang mga kinabuhi, Ginoo. Aron sila magapamuhat, Ginoo, para sa ikaayo sa mga constituents, Ginoo. Ngadto sa matag Filipino gikan sa pinakaubos nga bahin ngadto na sa pinakataas, Ginoo. And I pray, Lord, ini nga nasod nga ikaw gid maga-intervene ini nga nasod tungod sa grabe na korupsyon nga nagapanghitabo. I pray, Lord, na ikaw maga-confront sa mga hingtungdan o sa mga nagahimaw sa ingon nga unta aduna sila'y hinuklog silang kagalingon, Ginoo. Mubuhat sila, Ginoo, para sa ikaayo ni nga nasod. Nining kabayan relocation ug mga kasikbit ni nga dapit, I pray, Lord, sa kaluwasan sa tanang mga tao, Ginoo. Nga una pa man maulahi ang tanan, maila nila ikaw as the Lord and Savior na silang kinabuhi. Nga ilahag yung ilhon silang kaugalingon na wala gyud lain makaluwas kanila. Dili ang ilang mga maayong buhat, dili ang ilahang pagkamaayong tao, dili, Ginoo, ang bisan unsa nga ilahang gibasihan sa ilang kaluwasan, kundili ikaw ra gyud, Ginoo. Kana unta mo'y masabtan nila sa ilang kinabuhi. Sa among pagpadayon karon pun-a kami sa imong balaang espiritu, Ginoo. Ikaw gyud magalihok sa among mga kinabuhi. Ako ang ginasalig ug ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Amen. May isuon ato ang tawon ato mga kanalan. Halat pa nga kinasingkason. Amen. Ginoong Dios, nagapasalamat kami kanimo nining sa lapi kinitahan sa imong katawhan. Sa gihapon ako nagahangyo ang anak kanimo na ikaw, Ginoo, magabless sining nga kwarta nga kini magamit para sa imong kahimayaan, para sa pagpalambo sa mga buluhaton nining nga iglesia, Ginoo. Ug ako padayon nga nagahangyo nga ikaw magapakita sa imong pabor nining imong mga katawhan pinagi sa pagpanalangin sa ilang mga tinubdan sa ilang panalapi, Ginoo. Manegosyo man, trabaho, tanan nga ipatuluan nila og singot aron lamang, Ginoo, makakwarta, Ginoo, as long as nga kining source sa panginabuhi makapahimaya nga na kanimo. I pray for blessing, Ginoo. Kuang ginasalig ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Mayong buntag sa tanan, no? Kumusta? Yang ginako ang mga bata, no, sa pag-adto sa ubos. Before ta mamati siguro sa pulong sa Ginoo basin dunay gusto mo halad diha og awit. Tagal-tagal kay kayuna na maka halad. Check. Sa sinugdanan, ikaw kayo't matinudangnon. Sa panahon nga kami musangpit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangayo ko, sumala sa mga saad mo. Sukad pa sa sinugdanan, ikaw kayon matinudanon. Sa
Sa panahon nga kami musangpit sa ngalan mo, dunggon mo mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo. Matinod-anan ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako, kikuptan ko, wala ka na usab, sukad pa kaniya to ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Sukad pa sa sinugdanan, ikaw gayon matinud-anon. Sa panahon nga kami musangpit sa ngalan mo, dunggon mong mga paghangyo ko, sumala sa mga saan mo. Matinod-anon ka sa mga pulong mo, mga saan mo kanako, kikuptan ko, wala ka na usab, sukad pa kaniya to ang paglaom ko, ikaw lamang Jesus. Danon ka, matinod-anon ka, O Diyos, matinod-anon ka, matinod-anon ka, O Diyos, matinod-anon ka, matinod-anon ka, O Diyos, matinod-anon ka, matinod-anon ka, O Diyos. Salamat gayud sa mensahe sa alawiton no. Tinud-anon gyud ang Ginoo bisan pag unsa ta ka buluyagon. Ang Ginoo padayon nga matinud-anon gyud sa ato ang kinabuhi. Dili kita magalangan diretso ta sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo makita sa Roma kapitulo 12 bersikulo 2. I-continue lang. Okay. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ng ining panahuna. Ipabag-o hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagis pagbag-o sa inyong panghunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit ug makapahimuot kaniya. Ang Dios magapanalangin siyang pulong magaampo ta Ginoong Dios salamat gayud sa imong pulong ako ang nabasa. Panalangin kini Ginoo masabtan namo kini ug tuguti kini imong pulong Ginoo magapabilin sa among kasing-kasing Ginoo ug dili kini mulabayng tawang sa among kinabuhi Ginoo. Yatag usab gani kanako ang talagsaon ug langit no nakaalam aron makahimo ako sa saysay nining imong pulong. Ako ang ginasalig ginatugyan kanimong tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Usbon nako mayong buntag sa tanan. Matag adlaw sa atong kinabuhi, usahay mabumbahan ta sa kanalaing mga messages diha sa social media, entertainment,
diya sa mga balita, alabi na karon mga panahon na nga mumulantaw ka sa balita, ma-TV man, radyo, o diha sa social media, makaingon ka, grabe na gyud ang mga panghitabo karon. No? Mga kalamidad nga nagapanghitabo, mga krimen nga nagapanghitabo, no? Diha sa kadalanan, diha sa eskwelahan, bisag sa mga eskwelahan, doon na yung mga grabing mga krimen na mga nahitabo. Mga balita, culture, na ato ang na makita o usahay makalitan ta ni ini. Satan understands that if he can influence our thinking, he can influence our behavior. Timan-an gid nato na. Kabalo si Satanas nga kung maimpluwensyahan niya ang atong hunahuna, maimpluwensyahan usab niya ang atong pamatasan. Mo nang kinahanglan nga atoa gayod nga bantayan. The battlefield of spiritual warfare sagad diha gyud sa hunahuna sa tao. Mao kini ang spiritual battlefield, panggubatan, ground sa gubat kining atuang hunahuna nga diin buot gayod nga daugon ni Satanas ang maong gubat diha sa maong nga field sa atuang nga hunahuna. An airplane flies safely because its pilot follows the correct instruments. Nganong makapalupad man ang piloto sa eroplano? Kay nagasunod siya sa sakto nga instrumento. Kung ang piloto iyahang baliwalaon, kini na mga instrumento sa pagpalupad sa eroplano, ang disaster masinati gayod. Either mahulog ang eroplano, matikwang, wapagay kalupad. O unsa man ang dangatan niya, either mubuto dito sa ibabaw. Tungod kay wala man masunod sa mao nga piloto ang instrumento sa pagpalupad sa mao nga eroplano. Ingon usab niya na ang Kristohanon. Ingon nga Kristohanon, kinahanglan musunod kita, tugutan nato ang pulong sa Ginoo nga maoy ato ang mahimong instrumento, dili ang kultura o culture, kundili ang pulong sa Ginoo maoy magsilbing giya sa ato ang mga hunahuna. Kay sa ako nang gikaingon ganina nga ang atong mind, ang ato ang hunahuna mao kini ang battleground sa kaaway. Dunay spiritual warfare, panaggubat diya sa sulod sa atong hunahuna. Na kun mas gamhanan si Satanas, posible mauging mag-control sa imong kinabuhi. O sa ako nagikaingon ganina, pag makontrol ni Satanas ang imong una-una, makontrol niya ang imong pamatasan o mo resulta kini diya sa imong batasan. Now, ang atong mensahe, karon taknaa sa kabuntagon, magahisgot kita ni ginatawag the battle for the Christian mind. Ang gubat sa hunahuna sa Kristohanon. Now, first, Satan attacks through deception. Unsa daw? Atakihon ni Satanas ang ato ang hunahuna pinaagi sa limbong. Pagalimbungan kita ni Satanas. Jesus called Satan the father of lies. So kaya kaniya i-deceive, kaya kaniya limbungan. Tungod kay si Satanas usaman ka amahan sa mga bakakon ug walay lain nga iyahang isulti kanimo gawas lamang sa mga bakak. Tungod kay diha kaniya walay makaplagan na kamatuoran. Now, common lies include sin is harmless. Unsa ang isulti ni Satanas sa imuha? Isa na diri ang sala. Ang sala kuno sultihan ka ni Satanas nga dili ka na makadaot sa imo. Dili ka na makapatay sa imo, dili ka na makapasipala sa imo. Mo nay hinungdan nga daghan sa mga tao magpadayon sa pagpakasala tungod kay gisilsil ni Satanas sa imong unahuna nga dili ni siya makadaot sa imo. Mabitaw ng kalibutan. Isa ra man unta ang gimukna sa Biblia nga sala, pero ang kalibutan naa sila gitawag na white lies. Ano na may white lies? Kano sa man unsa may pasabot anang white lies? Kanang kabalo ka nga bakak pero sakto. Para nimo, buhaton nimo kay para nimo mao na ang sakto. Pero
Kabalo ka nga bakak na. For example, imong igsuon kay pangita sa pulis. Didagan siya padung sa imong balay. Naabot dito ang pulis. Kay balo kay mo igsuon sa imong balay. Imong gitaguan og ningon ang pulis. Naabot diri imong igsuon kay naay nakasumbong sa mo nga naa diri sa imo. Kabalo ka nga naa, pero tungod kay igsuon nimo siya, ug di ka gusto mapriso siya, mingon ka sa pulis, wala baya sir. Wa gid muli diri ah. White lies ang tawag ana. Pero sa Bible wala na siya. Unsa mang klase nga pagpanalipod nimo, walay white lies sa Biblia. Kung bakak na siya. That is why mao ni siya ang common nga isulti ni Satanas sa imo nga ang sala dili na makadaot sa imo. And even he quoted the Bible, and lots of Christians quoted the Bible na naamang gani sa Bible. Okay ra oy. Mabitan ang uban nga mo inom gyapog ilimno makahubog naman sa Bible. Inom og jutay bino, tambal sa imong kuto-kuto. Manang uban, mainom na lang po kay okay ra man. Mo ni ang mga bakak ni Satanas, harmless, dili makadaot sa imo. Ha? Kay kung nasabdan lang unta niya ang gisulti sa Bible na inom og jutay bino, tambal sa kuto-kuto, sa una mangong panahon, isa ni sa ilahang mga ginainom na sila yung mga sakit, na sila yung mga ginabati. So, mana ang gisgutan sa Bible. Pero dilibot pasabot na, mo inom ka og tag-isa ka container, tag-isa ka case, kay tambal sa kuto-kuto, grabe po ng kuto-kutuha, di gid maayog. Isa ka sidok lang. Sulay gog inom o kining tambal god na palit ka sa butika og supay tambal ka ng syrup. Oh. Palit og isa container na suyupat tanan og mabuhi pa ba ka? Ha? Syrup na sa bitawag ana. Sa man syrup pang ubo gani nga pang adult. Solmiox na ba na? Palit og isa container ana. Ha? Og tan-awon ba nato og maayo ba ka sa imong sakit? Ingon ang Bible, inom og jutay tambal sa imong kuto-kuto. Kung mainom ganita og paracetamol, igo naman sa tuwa ang isa ka buok. Ano? Kay kung di day na igo sa imo, hala. Kauna ng isa ka box na tanaon tag di ka matikok noon. Sama gyapon na diri sa gingon sa Bible. Ha? Ay pagkuking na nga tagating sweldo na lang musakit imong tiyan. Ha? Mo ni ang sulti ni Satanas na ang sala dili makadaot sa imo. Dili maka-impyerno sa imo ha. Another one nga isilsil ni Satanas sa imuhang utok, God doesn't care. Walay pakialam ang Ginoo sa imo ang buhatang tanan, way labot ang Ginoo na. Ha? Ingon ang Bible po sa Ecclesiastes ingon niya, paglipay samtang batanon pa ka, buhata ang tanan na gusto nimong buhaton. Pero sa sunod na verse, bantay. Ingon ang Bible, apan manubag ka sa imong gibuhat. Gitugutan sa Bible na magbuhat ka sa tanan na makapalipay sa imo, pero dunay giya. Manubag ka sa kung unsang imong gibuhat. Dilibot pasabot nga gitugutan ka sa pagbuhat ana. Padayon na pud ka sa paghimo nga unsa makapalipay sa imo kung kalipay nimo ang mupatay, mangawat, manulis, mag-drugs. Kay ingon man ang Bible nga mao man padayon man daw ang kalipay, buhaton ang makalipay sa ko, mao man ni makapalipay sa kuha. Diha na may tabo. Manubag ka kung unsa imong gibuhat. Waday laing makapalipay sa imo. Di day makapalipay sa imuhan ng magkaon na lang. Ha? Lutog popcorn sa balay, kaon, palit og inom og kape siguro, soft drinks ba ka? Ha? Kinahanglan gyud ang mag-drugs kay mao ray kalipay nako. Ingon ang Bible, buhata ang tanan na makapalipay sa imo apan timan manubag ka sa tanan nimong gibuhat. Ingon si Solomon sa Book of Ecclesiastes. Muna usa ka pahinumdom nato, nabantayan nato ni siya. Kay si Satanas moingon sa tuwa, walay pakialam ang Ginoo sa imuha, buhata ang tanan kung say makapalipay sa imuha. Ha? Kay ginakot pud ni Satanas ang Bible o ginagamit niya ni against sa Ginoo. Tanawa to diha sa Garden of Eden. Sa diha nga naghimo ang Ginoo og tawo, gibutang niya sa Garden of Eden, aduna say gibutang nga prutas dito O gingnan niya ang tao, sa makahimo mo sa pagkaon sa tanam, pagkaon dinhi sa tanaman. Gawas lang ng kahuya nga nasa tunga sa garden sa tanaman. Ayaw mo pagkaon, anak.
Kay kung mukaon mo ana, sigurado mamatay gayud ka mo. Unsay giingon ni Satanas, gigamit pod niya nga termino. Ingon niya, pagsuroy sa babae, brakitan sa babae nga si Iba nga, wow. Pagkalamia ni kaunon ni nga prutas ni. Hinog niya siguro, hamis siguro kaayo, makapalimbong siguro sa mata siguro. Sa sige siguro niyang hangad siguro, nabantayan siyang Satanas. Nga naampod Satanas sa punuan sa kahoy. Kapyot-kapyot siguro siya dito Ingon Satanas, "Hoy, babay, pagkaon. Kaya nakita man ang naibog yun. Ba naman na? Pagkaon." Siya, ingon ang babae. Napay pagka-hisitan ang babae. Ingon ang babae, dili ko. Kay, ingon baya ang Ginoo sa mua. Na makahimo mo sa pagkaon, sa tanang pagkaon, dinis tanaman sa Eden, gawas lang aning kahuya. Kay kung mukaon mi ani, mamatay mi. Kasi ingon ni Satanas, di na tinuod, oy. Gisulti na siya sa Ginoo sa inyo. Kay kung mukaon mo, mahadlok siyang mahisama mo sa iya. Masayod, unsay maayog, unsay dautan. Baliktad sa gisulti sa Ginoo nga mamatay sila. Ang gisulti sa Satanas sa ila, dili. Kung dili gisulti na sa Ginoo, kay mahadlok siyang mahisama mo sa iya, masayran nimo kung unsang maayog, unsay dautan. O di, nituo ang babae. Kay siyempre, mahimong pareha sa Ginoo, maalamon. Masayod, unsay maayog, unsay dautan. Sumikaon siya. Atol nga time, nga pagkapot niya, nangita yung bana sa iya, nagsunod, asa naman to kung asawa na ako? Pagduol, raman ka dahil So pagduol, pagkaon, nikaon rapot. Ngoto nga, silang duha na apli ilang sa labutan, o nakasala, o nahibalaan nila, nga wala dahil sila yung mga sapot, mga hubo dahil sila. O dito, nitago sila, kay kabalo naman sila, unsay maayog, unsay dautan. Naulaw sila. Sumitago sila, o may kuha sila, tapis nila, silang lawas nila, yung Ginoo nangita sila. Asa naman mo? Ang dilibot pasabot nga, wala kabalo ang Ginoo. Kung dili sulayan lang sila kung unsa ilang reaction. Sa ingon sa mga tao, nga duhabok, yung sa Ginoo namin rin nagtago kay mahadlok minimo kay nakasala minimo. Unsa day gibuhat ninyo? Ingon siya, gikauna mo tong kahoy nga gidili nimo sa mua. Di. Unsa ingon sa ang Ginoo sila gimuan usa sila og tapis. Di man kana, palangga gyapon sila sa Ginoo, bisag nakasala sila sa Ginoo, gimuan sila og tapis, no, gitahian sila sa Ginoo og panit sa kahoy, gitabon sa ilang lawas nila, nya giingnan sila sa Ginoo. Ikaw bitin kay gitintal man nimo ang babae magkalaban namong duha sa tao ug ikaw. Kung makit-an ka sa tao, pukpuko ng ulo nimo, hantod mamatay ka. Kung maunhan nimo ang tao, paakon nimong tikod anang iyang tiil. Og ingon niya sa babae, ikaw babae kay nagpadala man ka sa limbong ni bitin, mag-antos ka sa labihang kasakit sa adlaw nga ikaw manganak. Ug ikaw lalaki, kay ikaw man ako ang gisugo nga magbantay, wa man ka magbantay, maghago ka sa tanan nimong adlaw sa kinabuhi. Magpatulo ka sa imong singot. Ang yuta nga imong ugmaron, dili na muhatag sa imo og abot, hangtod nga dili ka magpatulo og singot. See? Tingnan pagkito niya dayang bitin nga, kaong kag-abog sa tanang panahon, magkamang ka sa yuta. Kaya ang bitin mag-usaw na mga tiil. No? Naitiil ang bitin sa una Mo bitaw na nga, kita kag balita karon nga bisan ang revelation na ay mga bitin nga na ay mga tiil. Tungod sa silot sa Ginoo, nagkamang sila sa yuta, kay gipanisan sila sa Ginoo. Mao na, usa ni sa mga ginagamit ni Satanas, na wala naga-care ang Ginoo sa imo Manang magpadayon ka sa paghimaw, sa pagtuo nga, way labot ng Ginoo, pasagdan naman ko sa Ginoo. Labi na kung daghang kag mga problema, mo santos si mga una, gipasagdan ako sa Ginoo, walay pakialam ang Ginoo sa akong kinabuhi, buhaton ako nimo. Ingon na Satanas sa imo, buhata, wa mo gipakialam ang Ginoo sa imo Buhata. Pwede, lumsi na imong kaugalingon sa imuhang gusto. Another thing, you are beyond forgiveness. Pag lulong na ka sa grabe nga sala, grabe na imong sala. Kay tungod kay nagpadala ka sa ulog-ulog ni Satanas sa imuha, nisakay ka o nagpadala ka, nakahimo ka og bugat kay ng mga krimen, na bisan sa unahuna nimo di na ka dapat pasayloon kay hilabihan na gyud nimo kadautan. And then si Satanas mubalik sa imo. Imagine mo, siya nag-ulog-ulog sa imo, siya naglimbong sa imo. Tapos ikaw gyapon ang pakasad-on ni Satanas sa ulahi. Mingon man na Satanas sa imo, you are beyond forgiveness. Dili na ka mapasaylo sa Ginoo. Maana na po na Satanas sa imo. Siya ang naglimbong sa imo nga magpakasala ka sa Ginoo. And then pagkahuman, grabe na ang imong sala at ubangan sa Ginoo, balikan kang Satanas ug mingon na pud ka nga,
Ayaw nagsimba. Oy, di naman ka mapasaylo sa Ginoo. Kanay mong sungay, di na maigo simbahan. Sangit na spultahan. Ha? Ayaw na, dako na kayo ng sala nimo, di nakakaya pasayloon sa Ginoo kay hilabihan na nimo kadautan, tanawang mga tao. Suko na sa imo kay dautan ka, tanawang pulis. Gapangita sa imo kay hilabihan ka kadautan, di na ka mapasaylo kay hilabihan nimo kadautan. Pero siya ra ang nag-ulog-ulog sa imo kaniadto. Aron limbungan ka sa pagpakasala. Everyone is doing it. O everyone else is doing it. Nganong kinahanglan? I mean, isa sa mga buhaton ni Satanas sa imo, isa sa iyang limbong sa imo, ingnon kanya nga, buhatan na. Tanan nagbuhat na. Ikaw, wala ka magbuhat. Tanan naghimo na ani. Ha? Kung politician ka, o tarong ka nga politiko, o niya, bingon Satanas sa imo, pangawat, ikaw naliwa, mangawat. Tanan mga politicians Pilipinas, kawatan na. Sa imitabo sa imo. Mangawat na lapod ka. Mabitong gibatiko si Juan sa una, si Joel Villanueva. Diba? Tungod sa isyo, niya kung di man to tinuod, sumikadlo ka niya. Naningon ang Bible, bisag maglakaw ko sa kalayo, di ko masunog. Bisag maglakaw ko sa tubig, di ko malunod. Pero nganong, ipit lang siya, nga kasuhan siya kay, tungod sa, kasuhan sa plunder, ni baliktad na. So kung, katong panghadlok sa iya, tinuod to, basig, mo'y reason nga nahadlok siya. Basig tinuod to. Pero nganong, himuon man niya. Nga, Christian man siya. Anak siya sa pastor. Preacher siya. Isa sa mga leader sa ilahang grupo nila. Even si Abante. Benny Abante. Mga accusation about atong mga malita-malita, katong mga bag-bag na kwarta, nga gibulgar sa 18 Marines. Apil siya nakadawat adto. Muni ang sulti ni Satanas. Ano di ba kamuhimo anang ang tanan nagbuhat na ani? Ikaw wala ka nagbuhat. Ikaw na lang ang wala. Wala kung politiko ka, ug mosulod ka sa politika, unya magmalinis ka, buhaton nimo ang limpyo nga buhat. Muingon Satanas sa imuha. Ikaw ra may lahi. Pangawat nagsugod kay kawatan na tanan mga politikos Pilipinas. Mo na bisan sa bisan og iski officers pa lang sa barangay, kamang batanon, gitawag na nilag mga baby nga buaya. No, kay nanay mga pangurakot anak na itibo. Stepping ground nila para puhon kung mailhan sila, mo dako sila nga buaya. Antod mo dako nga opisyal, dako na pud nga buaya. Everyone is doing it. Muna, kung di ka, ikaw nalay wa nag-inom sa atong barkada, ikaw nalay walay bisyo sa atong barkada. Manang ikaw nga tarong, apil na lang pag inom. Sabi nagsungugon ka, sa man ka, laki ka o kuan ka? Isog-isog, laki ko, bibi. O dito, kumidyahan na gani ka. Inom na kay, ug diha magsugod ang tanan. Pag makasugod na gani, hinay-hinay ng mudako. Motaingon ang Bible bitaw nga pag ang sala mumapdos na manganak og kamatayon. Nagsugod tanan sa gamay. Nagsugod tanan sa tilaw-tilaw sa sala. Hangtod naanad ka o pag abot sa panahon na gusto ka na mo biya, maingon na Satanas sa imo di na ka mapasaylo sa Ginoo. Dako na kayo na imong gihimo. The enemy seeks to replace God's truth with deception. Gusto ni Satanas nga ilisan ang kamatuoran nga mawang pulong sa Ginoo pinaagi sa iyang mga limbong ug mga bakak. Counterfeit money is identified by studying genuine currency. Bot pasabot ang piki daw nga kwarta mailhan nimo kung ikaw nagatuon sa mga genuine na mga kwarta o salapi. Ingon, usab ni ana kita na mga Kristohanon. Ma-recognize nato, mailhan nato ang sayop by becoming familiar with God's truth. Kung wala ka gatuon sa pulong sa Ginoo, wala ka gabasa sa Bible, wala ka gapaminaw og mga wali og mga pagtudlo sa imuha, dili nimo mahibaluan ang kamatuoran og muanha si Satanas sa imuha og sultihan kaniya nga mauna ang kamatuoran according kaniya, but later mahibaluan nimo nga dili na di ayto mao ang pulong sa Ginoo. Ug magtuo ka nga tama ni, mao ni sakto. Sa diha nga tudluan na ka sa kamatuoran, di nakakadawat kay nabilanggo na ka sa gituuhan nimong sakto nga mao'y gigamit ni Satanas
para pulihan ang kamatuoran nga makita sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, God's Word renews the mind. Unsa ang pulong sa Ginoo? Ang pulong sa Ginoo magbag-o sa atong hunahuna. Magpabag-o sa atong hunahuna. The Bible changes the way we think. That is why kinahanglan magbasa ta og Bible kay pinaagi lang sa Bible mausab ang atong hunahuna. Ha? Tungod kang itudlo sa Bible, sukwahi gid na sa itudlo sa kalibutan. When we regularly read Scripture, fear is replaced with faith. Kung regular ka gabasa og Biblia, mahulipan ang imong kahadlok sa pagtuo. Anxiety is replaced with peace. Ang imong kabalaka mahulipan og kalinaw. Pero di ka gabasa og Bible, pag naa ka sa anxiety, naa ka sa kabalaka, murag mahugno ang imong kinabuhi. Murag magsalimuang ka. Pero kung gabasa ka sa word sa Ginoo, mahulipan siya. Bisag anaay kabalaka, dunay peace sa imong hunahuna because you know nga mauni ang gisulti sa Bible sa imo. Diba? John 14:1, let not your heart be troubled. Diba? Ayaw kabalaka. Ingon ang Bible. Tapos naa ka sa anxiety. Ma-remind ka sa word sa Ginoo, ayaw ka balaka. So, naa kay peace sa imong hunahuna. Kay mahinumdum man ka. Ingon man ang Bible nga di ko dapat mabalaka. Confusion is replaced with wisdom. Kung nalibog ka na sa imong kinabuhi, nalibog ka na sa imong kaugalingon, nalibog ka na sa imong mga decision na himuon sa imong kinabuhi, kung gabasa ka sa Bible, mapulihan o kaalam ang maong nga kalibog nimo. Timan ikini, ang hugaw nga bintana nga naa sa gawas, iniglantaw nimo ang tanan nga imong makita, mahimong hugaw. For example, kana window glass na siya. O niya, puno og hugaw ang gawas ana og naka diri sulod. Iniktan-aw nimo anang mga nasa gawas, for example, sagbot, imbis green kay puti naman ang kahuya na. Init siguro kay sa gawas, kabalong abog dayon kitaan nimo. Ha? So mahugaw tanan ang imo makita diha sa gawas. Likewise, Christian should guard or ingon pa dira, what enters the minds, asa naman to? A dirty window makes everything outside appear distorted. That's why cleaning the window changes the view. Para mausab ang view sa maong gawas sa imong window, kinahanglan nimong limpyuhan. God's Word cleanses our spiritual perspective. Kung gabasa ka og Bible, mausab ang imuhang espirituhanong panglantaw. Kung gabasa ka og Bible. Pag di ka gabasa og Bible, abi nimo tanan na imong ginahuna, mauto ang sakto. Pero kung gabasa ka og Bible, mausab tanan. Even ang imong plano, nga kaniadto siguro imong plano kay ikaw ra gyud ang nasayod, pero karon kay gabasa ka og Bible ga-rely na ka sa sulti sa Ginoo sa imo. Naga-rely na ka sa pulong sa Ginoo kung kini ba kabubuton niya, plano ba niya, o di ba niya plano, di ba niya kabubuton sa imo. Nya tungod kay gabasa ka sa Bible, makakatuon na ka sa pag-ampo kaniya aron mangutana kung unsa gyud kabubuton niya sa imong kinabuhi ug sa imong plano. Manang importante nga magbasa kita sa pulong sa Ginoo kay mao kini ang mulimpyo sa ato ang espirituhanong panglantaw. Ikatulo, guard your mind carefully. Kinahanglan nga imong bantayan ang imong hunahuna. Bantay pag-ayo ang imong panghunahuna. Sa mga parehang gwardiya diri si kuan. Ang iyang trabaho is to guard and to protect. Lain pug bantayan ra niya pag naay mosulod, iguro tan-awon ra nimo. Maprotektahan gyud nimo. Isitahon gyud nimo, di ba? Kung nakay nakita nga murag di maayo nga plano o buhaton niya sitahon nimo. The same pud na sa tungunahuna. Ha? Ang establishmento, ang buot mosulod ana mga daotang tao. Manulis baka na baka na si tuyo dito ang dautan. So ang trabaho sa guard is bantayan niya nga di makasulod ang dautan nga tao. Ang atong hunahuna mura pod siya establishmento. Musulod si Satanas aron gubaon ang mao nga establishmento na nasa atong hunahuna. Hugawan niya, bungkagol niya atong hunahuna
aron nga dili makasulod ang pulong sa Ginoo ug mahimong dautan ang tanan nimong hunahuna. What enters the mind eventually influences the heart. Ano naman? Kay balo si Satanas na kung makasulod siya sa imong hunahuna, maimpluwensyahan niya ang imong kasing-kasing. Klaro kaayo na siya na kung makasulod si Satanas sa imong hunahuna, maimpluwensyahan niya ang imong kasing-kasing. So we must guard. Kung sa mga atong gwardyahan, aron di makasulod Satanas diri sa atong hunahuna, we must guard what we watch. Hili kag tan-aw og mga palabas, imong bantayan kung unsang imong ginatan-aw. Ha? Social media, unsa pagyud na mga platform na diin labi nagasugyot og hatred, nagasugyot og mga di maayo nga mga buhatonon,